Gitan-aw karon sa buhatan sa Commission on Human Rights sa Central Visayas kung gitugutan ba sa BJMP personnel ang mga pineriso nga bodisiplina sa ilang kaubang pineriso o kapakyas ba kini sa pagbantay sa pasilidad sa Cebu City Jail nga may resulta sa kamatayon sa usa ka person deprived of liberty nga napalgang patay sulod sa silda ni adtong Abril 26. Atol sa pagiginabis Bumbura News Cebu News Team kang Attorney Arvin Odrona, ang Regional Director sa Commission on Human Rights sa 7, iyang gipaambit nga kung mapamatud-an nga adunay kalabutan o nagpabaya ang mga personahe kay sigurado nga masilutan kini sa tukmang silota. Kini subay sa gipagawas nga medical legal ni Dr. Rene Enriquez Cama, ang National Bureau of Investigation 7 forensic expert nga adunay nakita nga mga bunog sa pipila ka bahin sa lawas ni Fernando Abapo Prajes. Diin matud niya ang resulta sa mong report makonsiderar nga highly technical. Diin klaro nga adunay human intervention nga naitabo sa kamatayon ni Prajes ug dugang pa ni Attorney Odrona nga dili usab mahimo nga si Prajes mismo mo inflict sa iyang nayaguman nga mga bunog. So it could either be there is tolerance or acquiescence or there is negligence. In either way, na accountability na kay negligence is equal na siya resulting to death pag yun na siya. So ay kaukulan na siya nga criminal o administrative accountability. Kay crime mo po na negligence resulting to homicide. Kana kung negligent ang tao, pagkahuman, kung siya mismo ang direct nga neglect sa iyang duty nga resulting to death. Pero kung laing tao ang gi-allow, it could be by principle by tolerance. Si Attorney Arvin Odron, ang Regional Director sa Commission on Human Rights sa 7.